hangtod karon. Mo ni si Abel siya patay na. Ngani tungod sa iyang pagtuo siya karon nagasulti pagihapon. So meaning to sinay namatay man ang pisikal nga lawas pero buhi pa siya hangtod karon. Muni nga dinhita subayon nato ni karong mga pagtuo nga dapat natong mahibal-an unya ato gyud ning isilik kining tinuod nga pagtuo. Muna ang sila mo ni siya. Diri sa ta sa pagtuo nga iya sa yawa kay mas daghan natun-an nato dito spikas nga usa ra gyud ang agianan unsa man pagkabalaan ra gyud kay mao ni giandaman sa langit. City 20 cities Daniel. Diri ta unang Timoteo 4 bersikulo 1. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kabahian mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Unsa man yung pagtuha? Kadtong pagtuo nga tinud-anay tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga tuluuhan sa mga yawa. Ang yawa din ay dili ko usara. Ang usara pero ang yawa patighana. Munang daghan kay siya matintal Bradrimon kay daghan siya. Munang daghan po siya relihiyon. Ano ha? Ang karatula lahi pero surbiha sa sulod kung sa'y doktrina. Parehas ra. Amot kung nakadungog na mo ni Anton Labi nga nagtukod atong Satanism 1980. Daghan kaya pong mga taong nagpamimbro. Pero nahibaw na sila nga ang title sa karatula, Church of Satan. Nganong nainganyo kaya pong sila? Kaya nga naman, ang ilang kinabuhi, ilang gipauyon, kaing doktrina nga gidala sa yawa, makauyon yun ang tao nga naman. Kay hayahay, Brad Raymond. Walay gidili, walay bawal. Pagusto lang ka kung sa buhaton, mauning dako nga dalan sangkad. Walay gidili. Wala naghimog kalainan sa hugaw ug sa limpyo. May mga tao rin sa Facebook na kamo, logi mo, kay nagbalik sa Ginoo, nagbawal-bawal mo ikaw galingon, bisagwa mo bawali kay gilimpiyuhan na sa Dios. Akong inon asa man napitan nga gilimpiyuhan na sa Dios tanan. Di man ka pruiba, buhat Dios igutan awa, asa may gihinluan sa Dios diya nga baboy, bisag ikog na lang basahin daw ko bisag ikog. Wa may ikog pakita. Ano? Kay dili mao ang pagpanabot. Gigiyahan sa kaway nga ang tumong sa kaway, kining tiyan, bahala na og kuan, masudlan lang ni. Okay na. Karon inig kabatay nimo, wala kay assurance sa Ginoo. Paano man kay pagtuong imong nadawat, pagtuo nga iya sa yawa. Tanawan ko balikan ako ha. Managpamiya gikan sa pagtuo. Unsa man ni pagtuha? Ikaduhang Timoteo 1:5. Akong dali ka tagbasa ha. Ikaduhang Timoteo 1 bersikulo 5. Mahinumduman ko ang imong tinuod nga pagtuo. So meaning to say, naa di ay tinuod nga pagtuo. So meaning kay dunay tinuod